Samahan sa anak Santo. Ayon sa tanah, may ni Kristo. Ano na programa, ang lanog sa kamaturan sa matag-adlaw ng Sabado. Alas dos sa hapon, nga alas sa alas sa kapon. dinig dinigya sa istasyon, nga kanunay ninyong gisaligan o gipaminaw ang DXAA 92.5 FM band sa dayal sa inyong mga radyo. Kini nga programa, abos gyapon sa pagpaluyo, sa itong mga kaparian sa Diocese of Dipolog o bandyod no, sa ito ang yung talahurong nga obispo Bishop Severo si Carmari ang ato ang usab uh, nga Bible Director nga si Reverend Padre Ramil Kurong uban sa mga movements, mga ministries, mga mandated organizations, mga kapilya. Ug labi na gud usab ang ato uh, ang Catholic Faith Defender o ang Biblical Apostolic sa Diocese sa Dipolog sa ngalan gihapon no, ni Brother Attorney Miguel El Abbas nga wala karon na kauban nato kini yung kauban sa pagtuong hmm. katoliko Brother Nicolai M. <coughs> Lucinios, uban sa tung kauban ni ni Silbert Dondoyano ya to sa mga itimbaya diay no ang atong mga kaparihan, labi na gud sa si Reverend Padre Rowan Salbo ato agyon na si FD og BE spiritual director no diya sa Dipolog Cathedral yes. ya yeah, mo sab na ato ang diocesan chancellor Okay. Ngayon kung yata ni Bader Selbert Duduyano isip pag-open sa ito ang mga hilis ko tanan karong hapon. Ha. hapon sa tanan. Okay. Dili na ito makauban kaoban karon si attorney kay nagpahibalo siya sa ito nga napot siya uh, kibilingan o gamaw na kami si Brother Nikolai mo ay makiguban kaninyo karon no, sa ito nga tulaman noon lanog sa kamatuuran. Okay. Na ada ito ay ipahibulo po brother Nicolay, no sa kining ating katekisem na to ma ma Friday uban ni uh, Reverend Father Ruin Salvo okay uh, atong inbidahan sila brother Nicolay, no matag Biyernes uh, alas 7:30 ngadto na sa mga alas 8:30 up or 9 am no uban ni Reverend Father Ruin Salvo, ang atong silbing katikista, no? Pare no? Sa maong katikism na to, every Friday, 7.30 to 8.30 to 9 pagali, Brad Nicolai, depende, no? Okay. Mm -hmm. Dayon, uh, atong ipahibalupod nga na-assign naman si Reverend Father sa San Roque, no? Brad Nicolai? Oo. Oh, uh, oh, oh. ma dito na siya ma may ma murag ma, karon pa man siguro ang June Brad Nicolay no ang oh, ilang, ilang mga effective, sa ilang balhinay Reshuffle. Oh. Okay, bago naman gi reshuffle, gi announce na ang oh, reshuffling sa atong mga pare. og uh, si Reverend Father Ruin Salvo ma-assign na sa San Roque. Diya sa, uh, if I'm not wrong, sa, asan ana, um, rin, karoon, sa ano, sa akong Ang atong San Roque ka o sa, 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 kapilya, sa may sikayab, no? Oo. Oh. oh. Apan karong uh, Mayo 11, i-deklarar na siya, i i doon ay canonical erection uh, mm -hmm. na hmm. Uh, oh, mahimo na siya nga parokya. O, oh, mahimo na parokya. siyang parokya, o ang una yun nga parish Priest ni ini, mauna yun si Reverend Padre Rowan Roy Salbo. Salvo. Okay, nag-ingon si Padre, nag nag-istorya may kadyot human sa katekisim kagabi sa katedral ng Kodre. Mapadayon ba rin atong katekisim? Siya padayon, pero dito na kono sa kung asa siya na assign mm -hmm. so sa San Roque duol ra man na, no si Kayab oh si Kayab Bradikulay. so mo na atong pahibalo hey, nga pong bible study sa cathedral ga padayon gi brad nikolay. na announce uh -huh. ba oh. ni mo gay na brad nikolay <laughs> uh, wala uh, okay every sunday no matag domingo alas 9 sa buntag ngadto na alas 12 no ang atong main uh, instructor sa mga Bible study Uh, biblical course Brad Nicolai si attorney Mike Abbas no then ato pong iyan po no ang ato ang uh, talahulong uh, Bible director spiritual director nato sa Catholic Peter Bender, nga mm -hmm. Karong pong karon po umabot yun nga saya bagong bago nga assignment dito man siya sa Immaculate Conception sa Rojas no sa Buanga del Norte mm -hmm. nga mao si Reverend Father Ramil Corong niya yes oo oh, oh. Lapos siya, bagong tahas karon nga, gihatag sa itong talahurong obispo, bisab si Wero Kermaring, mm -hmm usa siya ka by sa bikariet sa bikaryo sa, uh, mm -hmm. sa Don Carmel Sido mm sa Don si Aguirre nga padulong na sa dito sa uh, sinoyak sinuyak no duhinob ana nga mga kuan ya kanang by uh, gila giila na siya nga usa representative sa obispo diha sa bikaryo nga mm -hmm. nga, mga pipila ka mga parokya mm -hmm. ang iyang tawag na pud ay kuno ana sa di kay Adili uh, kay Kuno, mo mo ginigay istorya niya sa tunay baluan nga Monsignor na siya, no? Mm, Wala nga uh, Monsignor yeah. Amil Corum I mean, na ato yes. ang, mm. puhon, puhon, nga ato yan po siya nga makapadayon siya sa iyang pag-alagad dyan, no? Siya rin po ng director mm. sa Bible Apostle. Ah, uh, siya rin po, no? Yeah, sa ayaw. pagkakaroon kay mm. sa malagin niya mismo nga siya rin mm. nga siya rin po ang atong Bible director. Yes, oh, oh, so pero karoon na pa siya sa galas, rin po. Mm. Samtang, yes. uh, wala pa ni effective ni effect uh -huh. ang reshuffling. So diri sa atong ikadalit Brad Nicolai no. Uh -huh. <laughs> Matawag mag ikadalit no. Uh, kung baga kung anha ta sa mga restaurant o ana dia Ang uh, ikadalit pagkaon. Ato a ah, sa atong dulumanon pag pagkaon gihapon pero pagkaon sa atong kalag no? mga pagtulunan di ba uh -huh. <laughs> about faith about religion na karon Brad Nicolay ang ni Santop sa ato kiyong unahuna karon gi padagan Brad Nicolay bang issue sa mga development sa atong simbahan kay ning atong paglambo Brad Nicolay no kay na sa Juan 14:12 nagingon ng atong Ginoong Kristo, kinsa tong buot mo sunod kanako o mahimong akong tinunan maghimo siya ni ini o maghimo siya Labaw pa gani ini, ini. Take note, no? Uh, Juan 14.12. Ang atong ginong Isu Kristo, nagpahibalo o nagtudlo, nga kadtong mahimong iyang tinunan, mubuhat sa iyang gibuhat, sa may iyang gibuhat, brad Nicolay, kanang pagkamasinulon doon sa atong amahan. Pagka-faithful, no? Kaya si Kristo, bisan siya Diyos, nag-acknowledge mo po siya, Nicolay, nga na siya ay father. Mm -hmm. which God the Father. Hmm? Hmm. Usahay, marag malibog taan ni bang uh, dual nature ni Jesus Christ, no? Marag na siya'y pagkaubos, pero kaya naapot siya'y pagkadyos, naapot siya'y pagkataas. Oh, mm -hmm. usay gali masay panig sabot sa uban atong mga igsoon sama sa atong mga igsoong iglesia ni Kristo nga ah uh, dili juice si Kristo kay nagingon siya nga ang amahan lang gugtong matuod nga Dios. <laughs> Juan 17, 1, 3. Then, iingon po siya sa, aga, nalimot ko atong versikulo ba ni ang amahan lang maoy maayo. oh. Oh, niya, yeah. mo nang gisabot na lang na sa atong mga eksong iglesia ni Cristo, Nicole nga ah, dili di ay Dios si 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 Cristo kay ang amahan ra mong kuno mo ay Dios. Pero sa atong Catholic exegesis Brad Nicole, dili ingon na naon pagsabot. Not all uh, words nga Kena bang mu mo ka nga imuon himuon ba nimo nga abisag si Kristo Dios miingon lang ka ala dili dai Dios si Kristo kay wala man siya magingon nga uh, Dios po siya eh mga bersikulo god anak bro Nicolai no example Juan 17 17:13 Dek nagingon siya nga ang amahan lang ang matuod nga Dios din atong mga eksong iglesia miingon dig iglesia ni Kristo kanang founded by Felix Manalo namo ni proof biblical proof nga dili ju si Kristo. Kay si Kristo na mismo ingon na nga ang amahan lang ang matuod nga Dios. No? Pero sa ato bro Nicolay dili ingunan naon pagsabot. Kay not all words nga musulti kag mag mag, mag magpahibalo gani ka nga mauna ang imong giistorya. nga wala ka maghiskot sa si imong kogalingon nga mawala na ang imong pagkaikaw pud nga naa pugana. Pero sa ang anang example ha? Uh, na ako'y higala. O, ikaw, Brad Nicolai, akong i-example. Higala tang duha. O, dayon mo ingong ko, Brad Nicolai, ang akong higala nga si Brad Nicolai, guwapo nga pagkatao. Buutan pagyot. Siya lang. kini si Brad Nicolai ang nailhan akong amigo nga guwapo o buutan. Mugamit ko pulong lang. Oh. Oh. Kaya na, ibutang ta bro Nicolay nga ako guapo po. Ya, buutan po. Na ibutang lang ha. Oh, Pero maulaw mo kumusulti na bro Oh. Uh. Oh. So kumu ingon nga apel ko ana. Ikaw ra gyud akong isulti nga guapo buutan nga higala. Oh. Ala nga lang mo sulti ko nga ako apil po dana, murag ma self serving. Uh. Oh. Okay. Oh, di ba? Oh. oh. Mo nang ikaw ra gyud akong himog Yes. Kana mo ni usa ka example ba nga Dili na siya sabton nga kumo ikaw lang ang akong gipasabot nga gwapo ug buutan nga kung naa ko anang kinaiyaha nga nga wala ko ana tungod kay wala ko hisgot eh kay kana mo, mo tag mga humility words ba nga nga bisan tuod na ataan kinaiyaha pero dili na hisgutan kay mura mag murabag ng hambog baka murag self-serving mangod gawas kung laing tao na may musulti <laughs> di ba? Mao na ang example po ang nahitabo nga si Kristo na si mga pulong nga uh, murag makaingon ta dili man siguro sa Dios. Oh? Kay wa wow man magingon, no? Pero ang sa Catholic SG ex exegesis parehas ra na atong akong example ni Nicolai, no? Kay kung wingon ta nga ah, dili gud si Kristo, na naa man mga bersikulo nga gapasabot nga Dios siya pagkadaghan bro Nicolay. no for example Genesis 1:26 pag paghimo sa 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 Dios sa tao ang gigamit nga word sa Ginoo o sa Dios pag ingon niya nga buhato nato ang tao sama sa atong dagway denotes plurality ang gi gipasabot niya nga ang creator niya ay kinsa may creator ang Dios dili lang dai usa ang persona Kaya ni gamit man siya pulong nato, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. So, kanang pag-ingon niya nga, buhato nato ang tao sama sa atong dagway, ang Diyos di ay dili kay usala ang, is, ang is So, kanagaling mga unitarian o, for example, kanang mga uh, oneness, nga usara ko ang persona sa Diyos, o kanang mga unitarian ba na, terma na, o, sayop sila, ana kay Genesis 1:26 pa lang gapasabot na nga ang Dios dili usa lang ang persona. Oh? oh. Then ang pangutana up oh, sa sa di pa kumulaos ana Brother Nicolay. Nagingon da itong Iglesia ni Kristo na mga higala. Mingon sila nga ah, dili man Dios po ang gipasabot ni sa Dios diha nga iyang kauban. Mga anghel man. Mga anghel ko no? Pero ang atong Katoliko nga pag interpret anak bra dili man creator ang mga anghel. No? Ang mga anghel binuhat binuhat sa Dios. So dili sila kapasar anang gi o gipasabot sa Genesis 1:26 nganu man kay ang gipasabot sa Dios sa iyang pag-ingon nga buhato na ang tao sama sa atong dagway. Sa to pa ang gipasabot sa Dios nga iyang kauban creator pod. Sa Dios kay kung anghel pa, di li, yun, mapasar, Kaya ang pa dili yun mo pasar ni kay ang ang binuhat dili creator so ang gipasabot sa Dios nga iyang kauban niya sa Genesis 1:26 parehas niya creator sa to pa Dios pod niya ato man nang mapamatud-an bro Nikolai, nga Dios ang iyang kauban asa man mababasa bro Nikolai, Juan 1 14. Palihog ko na ko ana Brad Nicolai. Mm -hmm. Juan 1 14 Ato maning litra pur litra yun Brad Nicolai gihatag gi yun sa Biblia kinsa ang ipasabot sa Dios nga amahan kinsa iyang kauban nga keitor po. No? Nga Dios yun. Sige Brad Nikolai, Juan 1 uno, uno. Sa wala nabuhat pisan unsa ang pulong diana, ang pulong uban sa Dios og ang pulong Dios. Hmm. 14. Ang pulong lahimung himong tao og may puyo uban kanato nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya o sa kamatuuran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa mahal. Klaro kay Nga ang kauban di ay diha sa Dios amahan mao ang pulong. Di ba? Nga matod ni Juan lagi sa Juan ono, 1 eh, Diyos pod. Diyos pod. Nya, Giyon sa muna ito pag siguro ba nga si Jesus Christ na sa versikulo 14, ang pulong nga Diyos nagpakatao o nahimong tao. Oh, so, si Kristo di ay nga pulong. Hmm? Lagi nga pagkali nga hmm. kini ang himaya ngayang nadawat ingon nga bugtong anak sa mahan. Hmm. Wala mo bugtong anak yes. sa mahan. Mawala si Sukis. Yes. Unya, ang nagsuwat anak ba ni kinsaman si Apostol, hmm? ang nag-write, nagsuwat oh, ng gospel. What? Oh. So, kana kung ato ng sabton nagdayag na siya sa unsa gyoy pagtulunan unsa ato pong pagtuo ba no oh whereas katong si Kristo kung muingon siya nga ang amahan lang ang matuod nga Dios ah syempre di man niya ipanghambog yang ko galingon mo nang sulti siya amahan lang pero kay si Juan may gasulti so nag state siya ana o kung sa iyang hebawan so ang pagtuo sa writer anang book of John si John nga si Kristo Dios kaysa man ang pulong nga nagpakatao nga Dios. Di ba? Unya pun an proget sa 11520, no? Kana dili na siya ma self-serving kay si Juan mo nagsulti sa 11520 nga si palihog kuno basa na Brad Nicolay. Kay ato na lang po na i-appeal nga kung ang kung kung masakto ang interpretation sa ato mga igsong iglesia ni Kristo sa Juan 17.3, pag-ingon ni Kristo nga ang amahan lang o ang matuod nga Diyos, uh, nga nagpasabot kuno si Kristo nga dili sa Diyos, unsaon naman ang mga bersikulo o nga nagpahayag nga si Kristo Diyos, no? Sa maanaw, 1 Juan 5.20, brad ni og paliwag basa. Nasayo po sa kita ngamiani ang anak sa Diyos o mihatag kanato sa labutan. Hmm aron makaila kita sa matuon nga Dios mm -hmm. ang atong kinabuhi anaa sa matuon nga Dios mm -hmm. sayang anak nga si Kristo siya ang matuon nga Dios ug ang kinabuhi nga katapusan mm -hmm. so kung atong basahon ang oh, kana nga bersikulo ni Nikolay og ato pong connect sa ubang bersikulo uh, di ta mo lalis sama sa mga iglesia ni Kristo nga ang amahan matuod nga Dios pero diha nga statement kung gani, sa obang translation ba kana Kulay, kanaagyong luha gi, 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 gi pasabot, Great God, o matuod nga Diyos ang God the Father, dahil sa sumpay, gisumpayan og Jesus Christ, nga matuod nga Diyos po. So, kana, nagpahayag yun sa katulikong pagtulunan ba ni nga si Kristo matuod nga Diyos, nga matuod nga tao, kaya si Juan, mo nagtudlo man nga ang amahan, matuod nga Diyos, si Kristo matuod nga Diyos po. O. So, ang sa Iglesia ni Kristo, nga mga igsuo na to, Ni, ni, Felix Manalo, murag uh, half truth lang ang ila. Ah. Okay, ilamang nasalindot, ilamang nakansel ang divinity ni Jesus Christ tungod kay na yung mga teksto lagi nga murag nagpasabot si Kristo nga dili siya Dios. Bisa guwa siya magingon ana. Kaya kanang pag-ingon nga ah, si Kristo di ay nanudlo di ay nagpasabot di nga dili siya Dios. Wala may teksto ana sa Biblia bro Nicolay. Interpretation ra man na. Oh? Unya, Unya ngano Brad Nicolay nga si Jesus Christ na amang mga pulong nga dili ba niya ipasundayag ba ang iyang pagka Dios no sa matong sa Juan 14:28 nga nag-ingon siya nga ah, ang amahan lang ang, ang ang, amahan labaw kay kaniya Diba, ba di ba mga igsuon natong saksi ni ba, na tanawa sa nang ng inyong doktrina Trinity kay si Kristo di sa Trinity Bird Nicolay, tupong man ang uh, ganak sa pagkadiyos ba oh tupong anong ingon nganong ningon malagis Kristo nga ubusya siya sa amahan no oh di og oh, di ta kay unsay explanation ana sa atong simbahan katoliko ko, uh, mo nang murap utag madala uy tuod no nganong nagingon mas Kristo na. si Kristo pwede siya mamulong ingon nga tao Bird Nicolay, nga ubo siya kay ang iyang pagkatao ubos man sa pagkadiyos Unya, sa pamilya po Brad Nicolay, sa ranggo ba Brad Nicolay, kung na ranggo nga anak, unya, nakai kay nga amahan kay anak god. So sa ranggo, makaingon dito nga mas labaw ang amahan kaysa anak. So si Kristo isip anak, ubos siya sa amahan. Di ba, Brad Nicolay? O, unya, sa iyang pagkatao, ubos siya. No? Na, na sa Pilipus Brad Nicolay, basa ako Brad Nicolay. Pilipos dosa isang tun sa utso. Nga ang ipasabot diha, nga ubos diha ni Kristo, dili ang iyang kundi kundili ang iyang pagkatao. Unya sa logic po, sa reasoning, sa, sa ranggo, sa isip anak siya, so ubos yun siya. No? sa ranggo sa amahan kay ang amahan labaw magyog ranggo kay sa anak Unya, sa iyang pagkatao pod ba ni Kulay kana mo yung sa Pilipos 2, 6, 8 sige pala yung ko Angay batungan, batunan ninyo ang una-una nga gibatunan ni Kristo Yesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiyagayod gayud sa Dios. Mm. Apan wala siya maguna pagpakiktopong sa Dios pinaagi sa kusog. Mm. Kun dili sa iyang kagalingon, kagalingon kabubuton, mm. iya kining gibyaan. Mm. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato. Mm o nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos mm -hmm. siya. og siya o nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. So, klaro, Brad Nicolay, nga bisod tuod na siya sa kinaiya sa pagkadyos, kung atong bubuon, Brad Nicolay, bisan tuod Diyos siya, pinuha siya maguna ho na anak. Mm -hmm. daw, daw iya, daw iya kining gibyaan mo nang mga pulong nga murag nagpasabot mga dili siya Dios. Gani atong oh. bantayan ba sa Sir nga lai mga higayon nga si Ginoong Kristo bisag Dios siya mm -hmm. katuwid taong sa mm -hmm. katapusan nga panihapon nga mm -hmm. naghugas siya sa mga tiils ng mga apostoles yes bisan mm -hmm. Dios siya nag-alagad siya ni serbisyo sa ingatong nga paghugas mm -hmm. kay kana maghugas ka tiils sa mga apostoles ikumpara biya na siya sa usa ka ulipo maghugas correct correct Siwa sa mga talisyon sa mga uliyo, ubos kaya na. Kulit. Pero iyang yung gibuhat, nagpaubos mm -hmm. siya? <laughs> nagpaubos siya ingon nga tao. Oh. So ang iyang ubos nga kahimtang, ang iyang pagkatao. Oh. Wala giingon niya nga ang iyang pagka-Diyos ubos. Hmm. Di ba? Uh, oh. Bisan Diyos oh. niya, adjust niya po siya. Oo. Oh. Dili niya. Mura mag si, si Kristo God, atong example, sa atong Kristohanong nga pagtuo, ta, mamalandong tatanga, ang Diyos gani, nagpaubos. Una nga, Wah, gay rasun berdikula dengan kita mah Kristianus mah pahitas ud. Oh. Okay. bisan siya Dios, pero di agi siya sa pagkatao para lang ta maluwas. Yes. Oh. Pero sa to say brand dikula nga sa pagpaubos ni Kristo, murag na cancel na hino ng pagajos ni Kristo sa uban nato mga isong nahimulag. Mm. Sa to say ang ato mga isong iglesia ni Kristo. Para atong niingon ang atong Ginoo si Kristo, sa diyan nagbitay sa sa cross. Hmm. Usa sa mga kuano, na dunggan niya nato mm. nga Diyos ko, Diyos ko, nga nung gibyaan mo ako. Mm. Ah, mayroon sila, tanawa na, di good day Diyos, kaya mo siya sa Diyos amahan. Yes. Uh, Pero naan, ibut pa sa na anay, but anay, no? Yes. Actually, ato tong tingog, no? Kaya, uh. Kay, kana lang si Atty. Abbas na hinumdum ko na nga yan ang i-explain nga. Nga nung gibyaan mo si Kristo nga, na sa nalimot ko atong sitas, Brother Nicolay, nga, tungod, ah, ang inyong mga kasalanan, mo'y nakapahimulag ninyo kanako. O, na ba? Mahimulag ta sa Diyos tungkol sa itong kasalanan. Yan, sa na ito himulag Si Kristo, sa ano pag himulag? O, masisala? ang iyang kagalingon. Di ba? Panigulay? So, ang sa batod pa sa mga scholar na ito na Brunicolai, kanang, mayo, ah, kanang mga kanang mga exegetes na ito, Panigulay, hmm? ingon sila nga, ang tingog na ito, iyang gidala. Tingog na ito ba? Kaya kita may makasala. Oh, Kaya gipak, murag nagpakasala. Ah, nagpakasalaan si Kristo. Oh, murag ang atong sala, iyang giangkon. Hmm. <laughs> iyang gi, iyang gi, moment iyang gidala dala sa krus. Gipak kamatyan. Mga po na ito ay pambalandungan na no? Great, uh, kanang, siya na, uh, great nga buhat pa, Brunicolay, no? Mm -hmm. nga ina na po ron tata no samtang pa mo nang nga the model of discipleship mm -hmm. ang modelo gusto pa ka-disipulo magus Kristo mm -hmm. mo kung gusto sa gusto ta nga sunod ni Kristo unsa ang mga buhat atong yung sundon yes uh -huh. brad Nicolay. nicolai so mo na nga yeah, kay na iskutan la mo na ni i-close na nga point ng pagka Dios ni Kristo ba nga nga kanang interpretation sa ato mga igsoong iglesia ni Kristo pag ingon ni Kristo nga ang amahan lang ang matuod nga Dios wala na siya magpasabot nga dili siya Dios in the first place wa siya magingon mm -hmm. iya lang gi padayag diha nga humble siya mm -hmm. nga bisag naa siya ana wala niya gi panghambog o, oh. da, sa, sa, statement ni Pablo iya iya galing gi <laughs> wala ko na magingon na diba? you know? sa ka, maestro ba Iya, mm -hmm. yeah. Nasa ikaw ba po nga sa trabaho na maestro? Mm -hmm puro sa maestro. Katong usa mm -hmm. ka maestro, mutawag mo gud og sir atong iya kaubang nga maestro. Correct. Wala na kasabot nga nawala na pulang iya. Correct. <laughs> Yang pagkaser yes. nga sala yes. ni tawag siya kay maestro man no. Kasabog, oh, nang kasabot na wala oh. po iya pagka maestro. Mahimo lang siguro og mainsakto ang uh, ato mga igsoong iglesia ni Kristo ni Felix Manalo kung si Kristo gyud nga nagingon nga dili siya Dios. Tana, no? Wala mo bod. Alang-alang, huwag mo po siya ana. Nawa na. Di na tamo og Biblia, Biblia, Nicolay, kay kontradiksyon. <laughs> Di ba, Nikolay? Oh. Okay. Kaya kapag naghang sita sa Biblia nga, dinote nga, uh, Diyos, si Kristo. Ano, oh, Isaiah, New Besides, paghan, dinakot, dinala nato doon, na hut doon ba, Nikolay? gayon ba nga, mm. ah, dito plaza oh. atong, ah, ato, sa plaza, magsasaya ka niya ito oh. nga, doon sa ka-iglesia ni Kristo nga, atong amigo po nga, may edad-edad na ito siya. Mm -hmm. Yeah. Nagpunto siya, langgo sa iglesia ni Kristo mm -hmm. nga, ako siyang ibasahan, oh. Of course, Bible ba? Dingon ko niya nga na amang sa Juan kapitulo 20, Versikulo 28 nga nagingon si Tomas. Mm Nga to sa atong ginoon si Kristo, miingon siya nga, ginoo ko og Diyos ko. Mm. Unsa may mo ni Juan ni Brad? Mm nga, pag ingon ni Tomas, apostol Tomas nga, ginoo ko og Diyos ko, doon ay bay si Kristo nga niingon nga, huwag dili mo na tinood, sayop ka na, wala bay reaksyon. Hindi tao. Nga negatibo si Kristo, nagpaila nga tinood yun nga Diyos. Yes, si Brother Nicolay. Iyon? Ah? Oo. Kanang, ang akong nabasa sa Pasugo Magasin sa itong mga eksong Iglesia ni Cristo, Brad Nicolay, nga, itong dugay na itong issue. isyo. Ang akong nabasa dito nga, nasayup si Tomas. Oh. Pero, later on, lahi na po nilang statement, nakuratan. kuratan. <laughs> oh. oh, nakuratan. kuratan. Oh. Ilan na, no? Gani, magkaingon ko, kanang ilang pagtulunan ba nga, Uh, sula skriptura, Ong Bible alon hmm? mm -hmm. Kung wala gitu dulu Se-Biblia Dilih kana Itu dulu Oh Oh mana Kadang mengingon sila nga Nakuratan Si Tumas Asam nak nilagikan mm -hmm. Diba Kadang mengingon sila Nasayup si Tumas Ilarana No Wala mana Dito Kung atong basahon Hmm Gani Kung atong Ayuhong nagbasa Kung nasayup Si Tumas di untuk koreksyonan siya ni Kristo bra oh, no? Sama atong daw katubang na banaw na Kristo nga nai, nakakita kita na, ni hala multo. Mm -hmm. Gi <laughs> di koreksyonan din niya ni ni uno dog bukog. Uh -huh. Oh, oh ni, wala mo kitag multo. <laughs> mm -hmm. <laughs> na banaw gyud ina na koreksyonan niya. No. Katubod si Tomas kung nasayop pa si Tomas ato di ingnan si Kristo sayup katumas, di dili ko, Dios. ang ang punto lang dito ni Jesus Christ giingnan niya si Tomas nga Nituo ba ka so pa but pasabot nga sakto ang pagtuo ni Tomas nga siya, Ginoo og Dios ko sakto ang pagtuo ni Tomas pero giingnan siya ni ka, mm -hmm. tuo ba tungod kay nagkakita, ka kanako bulahan kadtong mituo bisan wala mga kita gini mo ni usapon sa mga texto burden ko kaya akong gawion kung mag, mm -hmm. mag dialogue ko og mga atheist agnostic no nga sa atong pagtuugod nga Kristiyano dili ta obligado nga mohatag yung ebidensya hmm. Kaya sa atong pagtuugod mas malipay man ang Ginoo nga mutuutan niya bisag wa kita gyud ebidensya hmm. di diba? pero it does not mean nga wala gyud ebidensya no mo bitaw nga kining mga atheist agnostic Actually, na ebidensya. Di lang nila di lang nila i-consider as valid. Oh, okay. Sila may magbuot on siyang klaseng evidence. Dagan mga klase sa evidence na direct evidence, na indirect evidence. Ang ila, o kung evidence nga gusto nila, maurag yun, nakaroon, og dili mohatag ang ginoon nila, mamatay na lang yun sila, bro, Nicolai, hindi, katuog Diyos. <laughs> Tungod lang mm -hmm. mo yun, ano mm -hmm. ba? Mm -hmm. So, mauna nga, ang siguro, mauna, mauna hinuktukan po sa itong mga eksong ATS nga. Nga nung mura mo mura mo hopeless kay nang hulat mo ebidensya nga wala pa gihatag sa Dios ninyo no oh, uh, oh. naay ebidensya nga giingon sa mga Kristiyano pero di po mutuo oh, kay ang inyo yung definition sa ebidensya may gusto ninyo nya kay di man mo hatag ginon niyo na ah. sumamatay so, na lang mong ligir mo di girmo mo kadangat sa pagtuo nga dunay eh, Dios <laughs> so brother ko like, balik na tong point no kay kung ang atong gihimong premise anak Brad Nicolai pag ingon ni Jesus Christ nga ang amahan bugtong matuod. Pero duha man na ka paagi Brad Nicolai unsa ang pagtubag hinumdum ko natoy tubag pud anak nga giputol og basa sa atong mga eksyon iglesia ni Kristo. pag ingon ni Kristo ang amahan bugtong matuod nga na pay sumpay og kang Hesu Kristo nga atong Ginoo no? Ina mm -hmm. di ba? Nga ang gipasabot niya, nga usa ka Dios ni Kristo apil siya na kay na may sumpay O, og kang Kristo nga atong Ginoo no pero ako bro Nicolay uh, di ko di kay ko ana no kay bisan pagputlo na to na di gihapon kapasar ang ilang argumento no no ako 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 nang putlon bro Nicolay bisag dili na to iapul tong sumpay oh bisag pahimugatan na natong pag-ingon ni Kristo bang ang amahan bugtong matuod nga ang bugtong matuod nga Dios ang matuod nga Dios bisan pag nagsulti si Kristo ana wa pud siya maingon nga dili siya Dios interpretation ra wala oh di ba yeah, na explain na nato ang reason nga naay mga mga higayon nga si Kristo mamulong mga pulong sa pagpaubos hmm? nga wala siya mag-exalt wa siya manghambog ug unsa siya nga ang iyang ipanghambog o ang iyang ipasigarbo ang amahan lang di na sapton nga dili na pud siya wa na pud siya atong ginaiha tungod kay ang amahan ra mo iyang gi gi igsalt bro nicolai gi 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 gi, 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 gi tawagan na gi recognize Nga hinumdum ko bro nicolai og uh, si father di man siguro dautan og hisgotan ako angalan sa pari kay na believe kai ko sa pari no si father leonilo dagpin Mm. Junior. osa sa atong mga exposition katong na-assign kung na-assign na ko ni mo Nicolay sa San Pedro. Hmm? Atong wala pa man toy ug wala pa to kanang pandemic oh. before pa to. Sige to atong exposition no mm. dito sa San Pedro. Dayon one time nag-abot may ni Father Dagpin dito. Oh. Dayon ah uh, Muamin mangyog ko Brad Nicolay pare good oh? Oh. Oh. Pero iyang pag amin nagbiyang ng sa pradikuli, wala ko pa amina. <laughs> uh -oh. Wala ko pa amina. Kato, usap po to sa example pradikuli nga buhat sa pagpaubos. Nga, dilik sabton nga kumo, kumo, kana bang nagpaubos siya. Nga, daotan na lang yun kung mu, muamin ko niya. Uh -huh. uh -huh. di ba? Sa iyang akup humility, ah, uh, Pwede ito sa iya, ah, kay iya lang gi practice ang iyang humility mo nang iyang gigahe wala ko niya paamina <laughs> di diba? mo action pagalik siya mo amino na ko usay <laughs> dito kabantay na makaamin yun <laughs> ina na balihon mo noon so ina na ba nga nga uh, ang iyang pagpugong dili sabton nga nga sayop akong gibuhat kay iya kong gipugngan kay respect man nga kung buot pasabot kung mo amin ko niya now uh, dili dili ka ingon nga na sayop spider kay bisag respect ra to kong pagsabot niya iya yung nga, no oh, sa iya pong side sakto ra pud siya kay iya man pong gipakita yang humility di oh, so, ba so ina na bang ay mga sitwasyon ngayon na nga bisag ang ah, ayan kang tahoron because of humility oh, oh imong mura kag nagpugong mura ina na ba nga si Jesus nga bisag Jusya, wa na yung gipasundaya wa na yung gipanghambog ang amahan lang so ay pagyatak sa kamaturan nga Jesus pud si Kristo. Kayo sa naman man mga bersikulo ba pang ah, ilusot, May unis, like, ah, na tong lana pang laksion. Ah, Hinoon hino na po sila lusot ana mayon yun sila asayo po nang translation at tanawa. <laughs> o pero di ata sa mga debate ana ato nang pangtubagon po ilang mga mga ribatal kaya nang pag-interprets Biblia nga murag kinuo nila na sayop kunong translation o oh, natay tubag pod ana brad Nikolay no so kay kung masaktos la brad Nikolay kung saan nila pag-reconcile, katong niingon na po si Kristo nga, naman to'y nang gilalis kinsay maayo. Mm -hmm. na yung eh, ang ingon si Kristo nga, ang amahan ra mo ay maayo. Ha? Ingon si Kristo? Ang amahan lang mo ay maayo. Sabton ba na nga si Kristo dili maayo? Kaya nag-ingon siya nga ang amahan lang mo ay may nalimot lang ko sa bersikulo ana Brother Nicolay. na ay bersikulo ana bisan sila gani kay Bolona kay nagbasa mas lag Biblia. No? Hmm? Kung atong gawi on tong ilang interpretation na si Kristo gani mag at lang sa iyang amahan, nga dili niya ipasundayag kung unsa ang iyang tibok pagkatao kay ang amahan lang mo iyang i-recognize. Oh. Si Kristo maayo, pero wa niya gipasundayag mo nang niingon siya nga ang amahan lang maoy maayo. Okay. Diba na, oh? Ang matag mga lihok ni Jesus Christ ni hmm? sa tungod Kristo puro mga pagpahimuot o kabuotpon sa Dios amahan. Yes. Sa iyang amahan. Sa atong Dios no nga unsay mga buhat niya? Mm -hmm. Wala na gi, gi credit nga iya nga paningkamot Kulit. to na, para sa iyang mm -hmm. nga kuan. kaniya ang itawag mm -hmm. na interest no. Yes. Kun the glory of God ginasan. Ang akong reflection ana Bernicolay. Oh. Kay si Kristo pa nag nato. Na mm. Nga but pa ato po ng suhiron. Oh, tinawag na ay mga kwan po. Humility yun. Reflection, oh. Magpaubos pa. Hmm. Mura ba, para panitan, politiko, ko, ni Kulay. Oh. Oh. Na ang mga tayo kinayas pagkatao nga, kinahanglan, tarpulin yun tayo na, <laughs> o na oh. mahimo. Okay. Kinahanglan, ipakita tayo na nga to, ngalan nga, na, kita nagtabang ta. Oh. O kita mo gahata, hatag, Kena nang ora kung analyze ba na to Kristiano ba ka ta kung ingon na ana ta. What master. <laughs> What ta maliwat sa tong Ginoo kung ado yung eh, basigarbo no? Tena poy pundok di na to hingalan ba ni mo na ilang gamiton nga lang ebidensya nga ah katuliko dili tinod kay wala na nagbuhat sama sa gibuhat. Ana lagi panghambog yo silang nihimo. Inon, kitang katuliko dili maputanan gyud nato gyud nga kana sa tago o gibuhat ng panghatag, na po mga katuliko nga ipasundayag nila. Pero kanang ako lang ikasulti ng magsaway sa atong mga buhat sa kaluoy nga wala oh. konotaan, Kasagaran gud sa atong buhat sa kaluoy Brad Nicolay dili na to ipakita. Naay hmm. mga madre gani naay mga apostolate nga di ipasundayag na pasundayag. May mga sitawagan Brad Nicolay. Okay, magpasundayag dito. May balo man sad na, nga mawala magud ang atong intensyon. Yes. Ngaon uh -huh. na itong intensyon. Correct. Na, nga, nga intensyon na para sa Dios man eh. Oh, love. Mm. Because of love, we do this. Mm. Really, or aron na ikon na. Di ba itong malikaya na nga? Doon na mong imudahig na ito, kailangan mm. nakakita. Mm. Pati problema ni Ana, no? Mm. Uh, public and private life, mm. apan, di lang mawala ang intensyon nga. Yes. Bisag wala yung makakita nagbuhat yung pong kagmayo para sa Ginoo. Correct, brother. Kay Ginoo, oh, nakita mo siya. Yes, e, brother. Isang wala kita, ang mga mga tao, oh, no? Ang you Ginoo, know, kakita mo yun. Yes, for me, diba? brother. Salamat, brother Nicolay. For me, brother Nicolay, kung akong i... Kuan ba? Dili ko kaingon 100% na sunod na ko na. Oh? Kay kitang tao, tungod anang gitawag sa katekisim, brother kun concupiscence, na, na nagiti yes, e pagkatawahan no. nun. Munang di na ito ma-perfect yun. Oh, naagay mga panahon nga og makahimutag kanang mayo, murag mayo mura putag mura mura putag mga manggalot mung, ba nga murag sana <laughs> oh oh unang usay makay ngon di mas may dili lang dilita dilita daigon dilita kay say mura mutag mag, mag kuwan sa tungko galingon ba mo nang inana no eh, so, challenge challenge, po challenge na. ba oh so inana no nga hinumdum kining atong tema bro ni kulay murag lap murag daghang ma

Dili, 22. 22. Hmm. 18 o 19. 19. Ako si Juan, magpasidaan sa nakabati sa mga panag na nganian hining libruha. Hmm. Ang magdugan ni ini, dugangan usab sa Dios ang mga katalagman nga ipahamtang kanila nga gisgutan hining libruha. Mm. ang magkuha sa mga panagna nga ni Adinhe kuhaon usab sa Dios ang bahin niya sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi og ang bahin niya sa balaang syudad nga gisgutan dinhi <laughs> nining libuha. Salamat, Brad Nicolai. No, anong ato yun ang kinahanglan ipaliwanag, i-explain, Brad Nicolai, kaya kana nga versikulo, gi-out of use, gi-misuse na sa mga eksuon na kasagaran, mga separated, no? Yeah. Nahimulag. Ilan ang gamiton sa pag-against o sa pagsaway sa atong mga development kana mm. mga pag-uswag, paglambo sa atong tinuhuan, no? Yeah. Kay si Kristo, katong atong gikutlo ganina sa pagsugod Brother Nicolai, Juan 14:12, si Kristo nagtudlo nga mag maglambo kita, no? Juan 14:12, kinsa tungbot bot mo sunod kanako ko mubuhat sa akong gibuhat og magbuhat sig labaw pa. Mm. Ni ini. Sa to pa, si Kristo dili supak anang pagpalabaw, sa to pa pagdugang. Okay oh. kanang pagpalabaw, dugang mana. <laughs> kay kung development ang yang simbahan. No. Tama na sir sa lang oh. bili mo kay lap. Oh, di na natong simbahan nagtudog development of doctrine. Mm -hmm. Ang ubang religion wala sila development of doctrine. Ninom nam ko ni Cardinal Newman Brady ko lang kan mm -hmm. Protestant mm nga na convert sa Katoliko. Mm -hmm. Nindot kay na iyang ako i-recommend po. Wa magko kabasa sa iyang libro Brady ko lang. Mga quotation ra na dunggan ako. Nga maayo kay e siya mo explain anang development of doctrine. no dayon ako'y bersikulo brad Nicolay nga na hinumduman nga musupport an ng development of doctrine kanang sa Daniel 12:4 no Daniel 12:4 nga nagingon dia sa King James version nga mutubo moabot ang panahon nga ang knowledge shall increase mm. o, knowledge shall increase gigamiton ng Eliseo Soriano pod katong founder sa MCGI dating daan oh nga muabot ang panahon nga knowledge shall increase. Muuswag, mag, magtubo. Pero ang iyang interpretation anang knowledge shall increase, Brother repairing lako sa mga samaan ng uh, kana ganing technology, presenting computer, radio, internet. oh no? Pero sa atong laom nga pagsabot, anak Brother wala na magpasabot sa technology lang. Okay, wala mapagiging dia nga sa technology lang ang mo increase o maglambo. Pag ang statement niya, Brad Nicolai, knowledge shall increase. Kung magisgot kay tag knowledge kahibalo, niya, kung magisgot tag kahibalo, dili lang sa technology. Kahebalo sa pagtuo. Di ba? Kahebalo na to sa Diyos, mu muuswag ko, no? Di ba? O. Oh. Muna, kung, unsa mang religion na, Brad Nicolai, sa Christianity nga, ni uswag yun ang iyang teaching, ang iyang doktrina ba? Pras anang ang Dios sa Biblia wa mahingan like Trinity. Oh, oh. pagabot sa panahon gihingan lang ng Trinity. Oh, kaus uswag na. Di ba? Mm -hmm. Oh, pras anang sa sa kuan ang Dios sa Hebrew Elohim. Oh. Niya kay si in shall increase ato kanang mga pagtranslate translate kauswagan na po na bro Oh, mm -hmm. gi-translate sa hi, sa sa Greek o uh, Theos. O, di ba? Lambo na. O. So pa, kanang pag-translate dahil lambo na na. Dili na supak si na sa Biblia. Mm. Then, gitranslate na sa in English eh, diba? o God. di ba? Pwede ko muna, muna na example. Kanang usaka juice nga pagtuog, gitirminuhan uh, mm, diba? na o monotheism. di ba? Oh, di ka kabasa sa Biblia. Sa lain na ng libro. O, oh, di ba? Oh. Yan ang mga mga kalambuan ba? Mm -mm. Ngayon, kanang atong pagtuo mahitungod sa atong inahan, inahan sa Ginoo, si Mama Mary, ang katuloy ko galambo. Kaya ang mga apostol, di kang gabasaan na nga ilang gitawag o immaculate conception si Mary. Di ba? Pero kung mga dili katuloy ko may pahuna-huna ona na na anatanawa o dugang na as katuloy ko, na immaculate conception, wala <laughs> mo na gitulong sa mga apostol. Pero sila kahimbalo nga, mo ni usas sa development of doctrine na ano yung mga bersikulo sa Biblia nga implied nga immaculate si Mary pero dili na mo yatong topic taas bukay na Brad Nicolai no? Oh. implied lang pero wala yung explicit statement nga ingon ng mga apostol nga si Mary immaculate e eh, kanang ingon nga si Mary immaculate development man tungod sa dugay na niyang pagtuon sa theology Brad Nicolai sa Biblia niabot ang panahon nga nakaingon yun ang simbahan o oh, immaculate yun si Mary Nya asa man tag bersikulo ana nga maglambo ang atong pagtuo. Ang atong doctrine, no? Daniel 12:4 nga ang kahibalo mo increase. Oh. No, moingon sila nga aigo mo anang pinariyag dose di suot sa sinuibi nga bawal ang pagdugang. Na atong i-explain na bro Nicolay. Nga dili tanang pagdugang bawal. Mm -hmm. Oh. No? Context to context ang gipasabot ni Juan diya nga bawal dugangan kanang iyang gisulat sa Revelation. Wala magingon si Chris si Juan diya nga koan ang ang knowledge dili mo increase. Di ba? Kay kung moingon po siya anak, di mo against na siya sa si Daniel 12:4. Wala po maingon si John diya nga ang kwarta na to sa bangko dili pwede dugangan. Diba? Ridikul. So context to context, ang gipasabot ni Juan niya nga dili dugangan kanang iyang gisulat sa Revelation. Sa mao nga. Sirado na man na. Nya, wa man dugangis Katoliko bro ni Okay, ang pinadayag, oh. di ba? Usa man sa usab sa kalibro. Kay... Oh. Wala na asa na taman nga chapter bro ni kanang Revelation chapter 22. 22 gyud no? Verse hmm, Verse tamay. 21. Verse 21 kung gidugangan as katuliko kung sabton in context gibutang na niya verse 22 verse 23 oh, ibuta, verse 22 rosario oh, uh, verse 23 apista ni san roque verse 24 magpista ta ni san antonio wala man gibutang diha <laughs> di ba o oh, context oh, wala giingon ni, ni ni juan diha nga bawal magdugang og mga pista Gawas kong kana nga kasaulogan atong isumpay liha bro ni sa verse 23 verse na verse 22 verse 3 kana okay mo may gipasabot ni Juan nga bawal tugangan. So in like manner pod sa ubang mga libro ingon ana pod bisag wala gi ingon ana pod ugon sa tuig gisuwat ni Juan gi, ni Pablo oh, Pablo ba sulay ni Mateo ni book ni Daniel di po natutupunan kay sirado naman to. Oh. wala man na pang dugangis katuliko, pero ayaw ing na nga dilita ka dugang sa ubang mga butang. Uh -huh. Kaya kung mauna brad Nicolay, na sayo po din ang gobyerno kaya sige nga balaod. Gariba is pagani. ang simbahan na ay binding and losing authority ang true church. Katong Mateo 18-18, ang inyong idili, drisyota, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. On pagkatuman, anak, kung wag yung madugang ang simbahan? Hmm. Di man mo dautan, di <laughs> na ay madugang, Basta wa lang pulmuagin sa ginoong. Correct. Ginoon. Correct. Sa Diyos, Correct. Diba? Oo. Deyon, Di yun, kontekst yun. Kontekst na sa tanang, sa tanang yung aspeto, di ka kadugang. Pero sa lagunaan ng uh, mga rooms, Bernicolais, o sa kaeskulahan nag-ingon ang teacher o oh, nag-ingon ang principal kini botangi ninyo ni o mga uh, kaning mga lingkuranan o lamisa oo oh, oh. Rapod. oh, wala mag, wala po siya magingon katung ubang room dili Butangan. Hmm. <laughs> oh. oh, de di ano yun sa so, kini ayaw niyo butangi sa so, to ba pwede tayo mo butang atong room o mga lamisa o bangko kaya wala man siya magingon ayaw niyo butangi ang dili niya pabutangan katura pong iyang giingon so ang na pod kanang giingon si Juan ingon si Juan diya nga ayan ninyo ni dugangi eh. ang buko Revelation ang iyang gipasabot so ato na lang pong awaton nga sa ubang libro pon kung sirado na na di na, na dugangan kay sirado naman oh so mo nang wa dugangi sa katoliko pero wala wala na magpasabot nga di ta ka dugang og mga dibosyon. kay wa man giingon sa biblia nga dili dugangan ang debosyon Gani, Brad Nikolay, na ay Klaro ka dugang, bro, Nicolay, nga niuyon po ng mga dili katuliko. Oh. Nga, mga obispo mo'y kadugang, kanang pagdesisyon nga 27 books lang ang New Testament. Wala man na nahitabo sa Council of Jerusalem, bro, Nicolay, sa mga, sa mga apostol. Kanon, inspiration, oh, Yes. Panahon sa mga apostol, katong ilang council, usaray na himo nila, Council of Jerusalem. Was lang magingon nga, 27 books lang ang New Testament. Ang ilang scriptures, oh, na Old Testament pa lang, kaya wala pa may New Testament compilation. Kinsa may giingon nga 27 books ang New Testament mga obispo na mga successor na sa authority. Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393, Council of Carthage 397. Kung but na hunaon, dugang na nga desisyon, deklarasyon kay na mahimo sa mga apostol. Na karon kung kung sayop ng pagdugang-dugang sa mga obispo, ngano ni uyon sila. Mo ni lisod nila tubagon ba no, ni ko. Ano ni uyo ng iglesia ni Cristo Mormons, Tanan tan. Oh, Mormons pud ang di sila mo tuos atong Biblia no. Ah, oh, Mm, mga born again tanang klase, ma Protestant tanan. Ngano ni uyon sila nga 27 books lang ang New Testament nga dili man decision sa mga apostol. Decision sa mga obispo ng Katoliko. Ito pwede din magdugang o desisyon ng mga obispo. Uyunan man nila, pero pili-pili lang. Pili-pili oh, lang. pilih-pilih no uh, Brad Nicolai sige padayan Brad Nicolai no no na, uh, napai 9 minutes no ba na okay, oh, na <laughs> okay. so mau na konteks dan ko sa Galasia, Brad Nicolai dinitso na lang nato di na lang nato basahon kay api kena oh. nguras. oras Galacia uno utso og nueve, ila nang gamiton mo na na sila oh, nga tanaw nagingon si Pablo nga uh, kinsa tong magtudlo og mga pagtulon-an nga wala na maitudlo <laughs> Oh. Ayaw mo pagtuo nila. Anya, ang sao na nila pagkunik, connect Brother Nicolai. Oh, ang mga apostol, wala gatudlog rosaryo. Oh, wala magtudlog, magpista ni San Roque, San Vicente. Wala bito. Pero, maubay bot, ipasabot ni Pablo diya nga tanang mga, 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 buhaton buhato na to, nasultigod nila, utanan bang kamatuuran, nasultig yun nila tanan sa Biblia. Maubay pasabot niya. Para ng nang ta, na natukod ang iglesia, ba'y pitsas Biblia? Wala. <laughs> Nasulti ba sa apostol? Kanang may nguntang, uh, ang kanang may nguntang, monotheism, a belief of one God. Nabagoy apostol nag-ingon nga monotheism? Wala. Kanang pag-ingon nga ang ang Dio, ang, ang Elohim i-translate o God. Nabagoy apostol nag-ingon ana nga sa ilang panahon wala pa may in English. Di ba? Oh, sabton ba na nga sayop i-translate o God kay wala na sa mga apostol? No. Wrong logic, no? Ang gipasabot ni Paul diha nga because of authority sa ilang panahon kinahanglan maminaw ang mga tao. Sa ilang panahon kay na man sila yung authority. Klase yon nang gagiingnan silang Kristo ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang itugot itugot. Ang magsupak-supak mo na isipon nga ni against ka. Pagpasabot, katong nagtudlo og against sa mga authority sa manilang fall mo na ipasabot nga dili patuhuan yakin sa man tong nag-against sa ilang pagpanudlo sa ilang panahon katong mga no -sticks. o katong mga wala mutuo sa ilang mga teaching pero wala siya magingon nga tanang tanang kamaturan ilang nasulti tanang tinuod ilang nasulti na as biblia wala magingon pero ni So, para pag-ingon nga si Mary Immaculate? Tinood, wala man ang ingon mga apostola na kay Wala pa man po sila maka maka maka, maka about Mary sa iyang kinatibukan. Pero it does not mean that is wrong because kay eh, wala nila malitok. Di ba? Hmm. Kanyang pag-ingon, pag, pagtawag -pag na itong Trinity sa usa ka Diyos sa tulog ka persona, kinsa mga apostol naging ingon na Wala. Pero daghang mga dili katuloy ko anang Trinity. Di ba? Pusa na ana sa badista di ba? Oh, uh, Trinitarian ang sa barista. Ug mga bor na daghan, pero wala magingon si si mga apostol na. So kanang ilang interpretation sa Galacia 1:8-9 nga kung ang litra dili mabasa sa Biblia sa mauna na ipasabot ni San Pablo nga dugang or kanang wala na mo itudlo sa sila Brad Nicolay. Kaya actually, daghang ka ay yung mga dapat na tungtuhan na tinuod nga wala malitok litra por litra sa mga apostol. Kana lang pagtawag o Catholic brad Nicolay. Wala mo na maklaro sa Biblia na ah. Catholic, Catholic, mga inanaw. No. Then mga Biblia na itong in English, kasagaran wala agad. Na ano yung mga translation na gigamit po sa mga kaubang si Ipdi brad Nicolay. Pero dagang huba, di ka kabasag word for word, Catholic. Pero na yung mga translation nga mabasa na. Di ba? Oo. Oh. Pero, naa sa sulti ni Ignacio nga disipulo ni San Juan, giklaro yun niya, gigamit niya ng term Catholic. Pagtawag sa iglesia ang itukod ni Kristo. So, di ka mo tuuan na tungod kay wa na malitok o apostol. Nga ka si Ignacio, disipulo man ni San Juan. Di <laughs> ba So, wrong, no? Kung maingon sila nga, ah, kinanglan basahan yung Biblia niya sa to pa kay di man mabasa tung Dark Ages Inquisition katong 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 sa pato ber Crusade nga ilara ba nang na to kinaanak sa si history Oh, katong crusade, no? mga patay ba sa si Nicolai ba? Sa simbahan sa una. Inquisition, Dark Ages, ilang pang na. Kaya naman gud dark yun atong simbahan. okay. No? Kaya wala man po mag-ingon si Kristo God nga wala mga apan. <laughs> e, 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 Jeremias 5.26, Bato Bernicolay, nag-ingon pagali ang Diyos nga daghang lautan sa akong katauhan, sa akong bayan. okay. No? Kaya rin mang panahon nga limpiuhan ra. Pero wait magulat ana no so so mao na bro wa na tay igong panahon ana pa 4 minutos bro nikolay mobile tag mga 3 eh, say ikaw na pud bro uh, nga, e mo tong magi pambit no nga kanang litra pulita lagi gyud para nila Apan nang bible wala gi nagtudlo ana no litra pulita oo oh, oh. kay naman sa ni mia nga ang balaod sa Diyos, ilang gisabot ang kahulugan niini. Mm -hmm pag musabot kay sa kahulugan dili na ginangit pulitra yes uh, okay. kahulugan man kolek oh uh, -huh. ya gani sa 121 bersikulo 25 nga si Kristo gyud uh, si Juan gyud no laging uh -oh. -huh. nga daghan pagayon mga butang yes uh -huh. lagi buhat ni Jesus og kon gisulat pa ang tanan uh -huh. nagtuo ako nga ang tibo kalibutan dili gay paigo ang kasudlan sa mga sinulat. O labot pa anak ba ni Kulay kung sakto ilang interpretation nga pag ingon ni Pablo nga ayaw mo tuo kung manudlo og sa wala na gitudlo nga but pasabot na atanan sa Bibliya di unsa ang pagkatuman atong sa Daniel 12:4 nga mutubo ang kahibalo. O. Magsigig tubo. Wala nga dili na makapalo. Kay sirado na ka naman di ay. <laughs> Oh, so dili na siya kabaro ug ni kulay. Ug ma inconsistent po sila kay daghan po sila gitudlo gani nga wala sa Biblia. <laughs> Di ba? Kana may mga sila nga sa oh. 2 dos Tesalonica dos kinse nga sa panahon sa mga apostoles nagwali sila pinagi sa sulat o wali no. Dos Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Bosa, mga iksuon, ang pingi, ang mga kamatuuran. Mm, nga among yes. kaninyo. Pinaagi sa wali, o sa... sulat. Sudi lang <laughs> kay sulat. Wala na wali, kaya wala mo sulat. Si <laughs> yes. So, na na sulat yun. Yes, Brother Nicolai. So, wala mo tayo yung panahon, okay. Brother Nicolai. Extra. Okay, wala mo tayo yung panahon. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? At sa pasalamatan ng atong station manager, Sir Jed Opila, yes. ang atong technical director, Engineer Jun Daimil, yes. o sa DXAA. Kailangan kauban sa pagtuong Katoliko, Padre Nikolai Silbert Silver Dondoyano Senior. Happy Pista Labaso. Happy Piesta, La Paso. Piesta, Yes. Salamat ug maghinap. Salamat sa tanan sa Espiritu Santo. Amen. Amen.